Okay, so kini nga passage of the Bible, so it's very common, labi na sa mga preacher, some of the preacher nagwali na ni ini, maybe dili na ni bag-o sa tua, na kung imong tan-aw ni nga story, during kini sa panahon nga si Jesus, kuyog sa iyang mga disciples, naglawig sila sa dagat. While naglawig sila sa dagat, kung imong tan-aw, naka-encounter sila kining gitawag bagyo. So ani nga sitwasyon kung imong tan-aw naa sa gitawag ang ilang kinabuhi naa sa danger nga pwede ikamatay nila. But ang nakanindot bisan sa naitabo or na encounter nila nga mga bagyo, but atong tan-aw naa si Jesus kuyog nila. So atong mensahe ining kagabion, when the storm comes. When the storm comes. So I do believe ining kagabion kitang tanan natay mga storm nga giatubang sa kinabuhi. Maybe usa sa imong mga storm karon labi na sa pandemic, maybe sa mubas wala nay trabaho, or maybe na kay mga storm sa kinabuhi nga ikaw karon naka sa gitawag balatian. Di ba nga naglisod ka unsaon pag overcome ana. But salamat nga naay grasya ang Dios. Bisan sa mga storm sa atong kinabuhi, atong hinumduman, there's a God nga atong kaduulan. Amen? Then atong hinumduman, not all storms nga mo abot sa atong kinabuhi aron mo distract. Not all storms come to distract our life, but dunay mga storm nga giallow sa Ginoo aron diha nga paagi pakit-on ka sa Dios sa iyang kahibulungang buhat. Amen? So unsa man ning storm? Storm nagisgot ni about troubles, problems, and failures or etc. or unsa pa ng mga butanga. Matod pa sa book of the Job chapter 14 verse number 1. Job 14 verse number 1. Man that is born of a woman is of few days and full of trouble. Subot pa sa but, problems are considered as our twins. Amen? Kining problema but pasabot ani gika kaluhaan natadaan sa mga problema. Ingon sa Bible, man that is born of a woman full of trouble. Sa ato pa ang problema gi considered kini as our twins, kabahin na gyud ni sa atong kinabuhi. Sa ato pa ang problema nahimo kining lamas sa atong kinabuhi. So being a Christians are not exempted of problems and troubles. Amen. Wala exempted ani. It doesn't mean nga kami nga nasa church exempted mi sa mga problema. Or wala mi mga gibati nga mga troubles. Gani na yung mga panahon sa among kinabuhi nga while nangalagad mi sa Dios in a full time, dili malikayan ma-discourage mi. Dili malikayan maluya pud mi. But salamat by the grace of God, ang Dios dunay grasya nga makapadayon or makalahutay mi sa pagsunod sa Ginoo. Amen? But ang gusto lang sa Ginoo, when the storm comes, unsaon man nato na i-handle. Okay? Sa ato pa, every storm mo abot sa atong kinabuhi, nagdepende na unsaon nimo i-handle. Kana nga mga storm. So number one, when the storm comes, number one, don't be panic. Amen? When the storm comes, don't be panic. In verse number 23, ato makita diya. Sa diyang mga disciple, naglawig na sila sa dagat, but as they sailed, he fell asleep and there came down a storm of wind on the lake and they were filled with water and were in jeopardy. Kung imong tan-aon dere, sa diyang naglawig sila, dunay bagyong miabot. Gani kung magisgot kag bagyo, dili gid na nindot, no? Muna usa sa mga gikakuyawan sa mga mananagat kung maka-encounter sila bagyo. Kaya ang bagyo, pwede mupatay nila. So ani nga panahon sa diyang naay bagyo, grabe ang kakuyaw sa mga disciples. Grabe ang ilang kapanik nga basin last na ni sa atong kinoy, basin mamatay na mi. Basin mamatay na ta. Muna usay ang Kristuhanon kung naay mga problema giatubang usay magpanik. Usay di malikayan no kay tao raman ta. Kung naatay problema atubangon usay moabos tong nahuna nga maglibog taon sa angay buhaton. Di ba? Watakabal unsay himuon, but dili di gusto ang Dios kung naay mga problema nga magpanik ta. Dili nakabubuton sa Dios. Okay? Because naatay Dios nga kaduulan, amen?
Dili ta angay mapanik kay ang Dios kontrolado niya ang tanan. Now, kanusa man ta nga dili magpanik? Letter A. During unpredictable situation. Dunay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga mismo ikaw wala ka nasayod. Dunay mga mahitabo sa atong kinabuhi nga dili nimo matagna. But atong hinumduman nasayod ang Dios niya na. Amen. Dilibot pasabot kung ani nga time natulog si Jesus, wala siya kabalo. Amen. Di ba ani nga time natulog si Jesus? Pero dilibot pasabot nga ang Dios nagpakabungol. Dilibot pasabot kung naa kay problema karon, wala kabalo ang Ginoo niya na. Dilibot pasabot kung naa kay gatubang karon nga mga dagkong problema nga makaingon ka akura ani. No, naay Dios nga nakabalo niya na. Amen. Ay lagkapanik. Ngano man kay dunatay Dios nga mutabang. Then, not only during unpredictable situation, naapoy gitawag during uncontrolled situation. Dunay mga panghitabo nga mismo ikaw, dili ikaw mo inag-control. Naay mga mahitabo sa atong kinabuhi nga only ang Ginoo mo ay nagtugot ni anak, but kontrolado na sa Dios. Sa dihang na-disgrasya ko, tawagan na, aksidente, nakabalo man siguro mo, sa dihang nahulog ko sa kahoy, I don't know, sa itabo atong anong nataga ko, nga kalit mang kaayo, mga butang nga dili ikaw nag-control. Nga mismo ikaw, makaingon ka, anong nahitabo man to, no? Kuyawan ka usahay, ano ka to, no? Sa diyang nahulog ko, nakaana ko, patay na siguro ko, ani? Wala ko kabalo, pagkahulog na ko, wano kabalo, unsay nahitabo na ko? Nakamata na lang ko, well, nagdagan ang badjari, nakamata ko diya sa dalsan, himbangon ko, anak ko, unsa di ko? Wala ko kabalo sa nahitabo. Ingon akong asawa, dako kagsamad sa imong ulo. Abo ako ni akong ulo. Ingko, ha? Nahulog di ko? Anak ko, Lord. Anong gitugot man to ni mo? Amen? So, dili nato na makontrol kay ang Ginoo mo'y nagtugot ni Ana. But dunay mga butang di ay nga gitugot sa Dios nga mismo ang Dios rapoy bahala nga musulbad ni Ana nga mga problema. Amen? Nagunahon na ako, wala na gyud. Sig, di na ko kaano, di na ko kamata. Pero naay grasya ang Ginoo. But by the grace of God, bisan sa nahitabo, well, naa sa ospital, kanabi taong mag-struggle ka tungod sa kasakit. Pero grabe ang paghatag yung kusog sa Ginoo nga nakasurvive ko. Imagine ha, pag-abot diya sa ospital, diya sa community, pila pa, naabtan pa ko, ala city taman ha, usap ako, gitravel pag yung going to na, tuyok, punta pag Mars Jean. Unsa kalayo, gitravel pa ko, niya akong ulo, wala pa'y tahi. O, gibaindiran ra. Grabe, survive. Una-una ko, Lord, ikaw ragid akong gisaligan. Dili man ako'y nagbuot sa akong kinabuhi, Lord. Ikaw may naghawid sa akong kinabuhi. Di man ka na ako, makuan, Lord, nga ikaw may nag-allow, ani. I don't know, unsa imong katuyuan. Muna ay mong katingala karon nga, usahay kung magwali ko, usahay malimot ko. Kung mo din ipikto ning tandog na imong ulo, no? Sa ilintano na ka. O, i-remember ko sa una, sige, mong dagan mong kog verse, ma-memorize ka ron. Malimot naman ko. So, muna, bantayan na ito nitong ulo kay once nga mako, ano, wala, limtano na tao sa hay. Okay, mga uncontrolled situation. But ang Diyos nagtugot ni Ana, kay ang Diyos nasayod siya ni Anang Tanan. Then not only during undesirable situation, na ay mga butang nga wala na ito gitinguha, pero nahitabo. Mga undesirable, kinsa may nagtinguha nga madaot or maningana ka, di ba? Kay ang atong mga gitinguha, gusto na ito, ningani. Pero dunay mga butang itugot sa Dios nga mismo ikaw, dili ikaw nag-desire nga mahitabo, pero gi-allow sa Ginoo. Amen? But ang gusto sa Dios, in times of troubles, in times of problems, stay calm. Amen? For it only makes you a better and stronger person. Amen? Dili di gusto ang Dios kung naay problema, naakay mga storm nga giatubang, nga magpanik ka. Kalma lang. Amen? Og let God nga mubuhat alang nato. Amen? So, don't be panic. Ang buhato nato sa panahon nga naatay mga storm atubangon, look to God. Amen? Wala gitay lain. Tanawa ang gihimo sa mga disciples. Sa verse 24,
Sa diyang miagbot ang storm, unsa ilang gibuhat, asa man sila miuna miduol. Verse 24, and they came to him and awoke him, saying, Master, Master, we perish. Then he arose and rebuked the wind and the raging of the water, and ceased, and there was a calm. Sa panahon sa atong mga storm, sa atong kinabuhi, tanawa lang gid ang Dios. Kay ang Dios ray muhatag og kalinaw, mupakalma sa mga storm sa atong kinabuhi, muhatag og solusyon sa atong problema ang Ginoo. Walay lain nga giduulan sa mga disciples nga makasulbad sa ilang problema si Jesus Christ. Same sa atong panahon karon, kung unsa may giatubang natong problema, wala gitay lain nga maduulan, only God. Amen. Di kita kasalig sa atong ibinatay mga material nga butang. Dili gid ta ingon makasalig diha. But labaw sa tanan nga atong masaligan maorogit ang Ginoo. Not only look to God. Hebrews chapter 12 verse number 2, looking unto Jesus the author and the finisher of our faith. Mao gid atong buhaton, tutok lang ta sa Dios. Amen. Then number 2, lean to God. But pasabot ni ana, kinahanglan mo rely jud ka diha sa Ginoo. Do not rely to our own abilities, just God. The best and reliable partner that never leaves, walay lain ang Ginoo. Amen? Pwede ka na ay mga tao karon nga gisaligan. Pwede ka na kay mga bahandi nga gisaligan nga nagunahuna ka nga mo isolusyon sa imong problema. Pero dili na nimo masaligan. Nga naman, pwede ng mga butanga mawala na to. Pwede ng mga tawhana nga atong gisaligan mawala na to. Ngano bitong na itugot sa Dios ngang problema kay usahay manggod ang Kristohanon lahi na iyang gitutukan, lahi na iyang gisaligan, dili na Dios, mga bahandi na aning kalibutan. Mo nang i-allow sa Dios ang problema aron makabalik kag duol sa Ginoo. Itugot sa Dios ang mga pagsulay sa atong kinabuhi aron makahinumdum ka nga kung wala ang Dios wala gid tay mahimo. Mo na ayog katingala, ayog ingon nganong naning anim na akong kinabuhi. Gitugot na sa Dios para mubalik kanya. So dili ta mo rely sa atong kaugalingong abilidad or unsay mga naangko nato but diha sa Dios. Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. Number 3, learn of God. Panahon na ay storm, learn of God. Matthew 11:29. Take my yoke upon you. Mo ni challenge sa Dios. Sa pasana ninyo akong yugo and learn of me. For I am meek and lowly in heart and ye shall find rest unto your souls. Mga butang nga gitugod sa Dios, kay gusto sa Dios, God has something to teach us during our problems. Sa ato pa ang mga storm di ay nga gitugod sa Ginoo sa atong kinabuhi, diha nga paagid nai itudlo or nai i-train ang Dios diha nimo. Nganong pagion kag pagsulay kay naay something itudlo ang Dios nimo. Muna ayaw katingala nga sa atong kinabuhing Kristohanon there's a criticism. Dili kita matingala ana. Nganong namang gitaw mo daot nimo? Nganong man ginay tawo musulti against nimo all tanang klase sa pagkadaotan. Nga bisag wala kay gihimo nganong naa man gitaw musulti og dili maayo nimo, gi-allow na sa Dios aron saman aron i-train ang imong kaugalingon. Amen? Munang naay mga tao mo persecute, naay mga tao mo hatag ni mo discouragement, gitugot sa Dios, kay sa kuan pa, gitrain ka sa Dios. Amen? Kay kita manggod, namanggod sa atong kinaiya, kung naay tao mo daot, naay musaway, ay simpre atong kinaiya, nagid na to na, balos gita. Di ba, mauman na atong kinaiya. Muingon man kita nga, musukol ang gidaog-daog. Mao man atong kinaiya. But dili day gusto ang Ginoo nga kung naay mga butang may tabo sa atong kinabuhi, nga magpanik ta. Kay naay gitawag mga uncontrolled nga mga kinaiya, di ginato na malikayan. Naagi mga tao nga dili kapugong sa ilang kinaiya. Nga once kung masakitan sila, once nga murag na paminaw nila murag nakpaubos sila, naigay mga tao di ka kontrol silang kinaiya nga musulti gyud, mubalos gyud, musulti gyud against nimo, pero gitugot din sa Dios aron diha ka magkaton. Muna ikaw nga nakasabot, ikaw na lang poy magpaubos.
Amen. Mo na bisan sao ni mug tinarong anong naamang gimo daot no? Gitugot na sa Dios aron mas mo humble down pagyud ka diya sa Ginoo. Amen. Aron diha ka masulayan kung na ang imong kaugalingon na train na ba ni? Kay atong kristiyanong kinabuhi kinahanglan mo kuno i-train nato. Kay naanad tag vengeance is mine. Oh, naanad ta ana. Pero dili ang nag-ingon ana, dili kita ang Dios. So ang Dios mo'y mamuhat alang nato dili kita. Amen. So don't be panic, but ang buhato nato learn of God. Diha sa mga problema katuni lang ang Dios. Kay diha nga paagi kung magkatun ka, maggamit ka sa Dios para sa iyang kaymayaan. Amen. When the storm comes, don't be panic. Amen. Number two, when the storm comes, number two, don't lose your hope. Don't lose your hope. Ayaw pagkawala sa paglaom. Daghang mga tao, sa diyang naay problema, nang uban mag-suicide man, kay nawadag paglaom. Unay ngon sila, habang may buhay, may pag-asa. Kitang Kristuhanon, duna, kita mo'y sure nga naay paglaom, kay langit natapaingon. But ayaw tuguti ang problema mo'y makapawala sa imong paglaom diya sa Dios. Amen? Don't lose your hope. Now in verse number 24, sa diyang ang mga disciple, grabe na nilang kakuyaw, asa sila miduol, and they came to him and awoke him. Walay lain nilang giduulan, only Jesus. Ganun man, si Jesus mo'y atong paglaom. In times nga hapit na ka mo give up or mo quit sa pag-alagad, hinumdumi lang, remember God's promise. Amen? Maybe nakatubang kag problema, nga hapit na ka mo surrender, hapit na ka mo quit, Brad, hapit na gyud ko nagunahuna nga magningani ko, hapit na gyud ko mo undang, hinumdumi lang ang promisa sa Dios sa imong kinabuhi. Unsa may promise sa Dios, nga miingon siya, I will never leave thee nor forsake thee. Dili ta pasagdan sa Dios. Amen? Ayaw kawag paglaom. Amen? Kay dunay Dios nga mutabang nato. Hinumdumi lang, remember God's promise. Hinumdumi lang ang mga promise sa Dios. Kung naluya ka karon, kung na-discourage ka karon, kung gusto na kamukwit, hinumdumi lang ang promise sa Dios ug madasig ka pagbalik. Amen? Then not only remember God's promise, remember God's power. Amen? Kung duna kay mga storm giatubang karon, hinumdumi nga ang Dios gamhanan. Makahimo siya sa tanang butang. Wala kay bugas. Mabanay giatubang nimo karon? Ah, wala na koy bugas. Hinumdumi dunay Dios nga gamhanan. Amen? Then remember God's prodigy. Hinumdumi lang unsa pay mas dakong mahimo sa Dios sa atong kinabuhi. Ang Dios makahimo siya bisan unsa. Kay sa Dios walay imposible. In Psalm 146 verse number 5. Happy is he that hath the God of Jacob for his help, whose hope is in the Lord his God. Malipayon ang Kristuhanon nga ang iyang gisaligan ang iyang paglaom nara sa Dios. Kung magunahon na gali ka ang paglaom na sa mga bahandi, pakyas jud ka diha. Di gid na mausab. Ato gyung hinumduman, walay lain nga dunay paglaom mahimong ang atong kinabuhi dunay paglaom diha ra gid sa Dios. Amen. Ingon sa Bible, malipayon ang usa ka tawo nga ang iyang tabang ug ang iyang paglaom naa diha sa Dios. In Jeremiah chapter 17 verse 7. Jeremiah 17 verse 7. Blessed is the man that trusted in the Lord and whose hope the Lord is. Kristuhanon, asa man imo gisandig imong paglaom karon? Asa man imo gisandig? I hope diha sa Ginoo. Amen. Dili ining mga butang nga naa sa kalibutan. Don't lose your hope if you are in failure. Sometimes kining failure usay makaingon ka wa na koy paglaom kay na failure ko. Maybe karon na kay mga failure giatubang. But don't give up. Why? Because fail means first attempt in learning. Amen? Nganong dili ta mo give up or dili ta mawad ag paglaom kung ma-fail ta? Because fail means
first a team in learning. Amen? Sa ato pa, nganong gipaagi ka sa Dios nga ma-feel ka sa imong kinabuhi kay mo nay pormiro nga diha ka magkat-on. Kung asa ka na pakyas, diha pug ka makat-on. Maybe moingon ka, mo give up nako, mo surrender nako, wa na ko'y paglaw. Maybe mo na ni end sa akong kinabuhi. Don't give up because end means effort never dies. Amen? Never dies. Or maybe moingon ka, Lord, wala na gyud. Wala na gyud ko. No na gyud. Wala na gyud akong kinabuhi, wala na gini maayong padulngan. Ayaw give up because no, that's your next opportunity. Amen? Ayaw nag-surrender. Unsay mga storm sa imong kinabuhi karon, ayaw surrender. Don't give up. Don't lose your hope. Because there's a God nga mutabang ka na. Jesus is our hope. Wala na ilain. Amen? Ang mga tao ining kalibutanan na nga nangita o tinuod nga paglaom. Muna maningkamot sila, pangita aning mga bahandi sa kalibutan kay nagunahuna sila mao nay tinuod nga paglaom. But no, ang dili nimo maangkunan ang paglaom nining kalibutan. But ang tinuod nga paglaom naa sa Dios. So ining kagabion, if you are not saved, wala kay paglaom. So kinahanglan kang maluwas. Kinahanglan dawato nimo si Jesus Christ karon as your Lord and Savior kay only Jesus may muhatag nimo paglaom padulong sa langit. Kung ikaw karon midawat na sa Dios, ikaw may tao nga tinuod nga naay paglaom. Siguro miingon ka masilaw ka sa mga tawo, yahaya ning mga dato, yahaya ning mga tawhana, dagko kig mga balay, nindot kig sakyanan, nindot kay sila ning ani, naa nila tanan. Yahay kay sila, maybe naa sila'y paglaom, but kung dili sila saved, dili sila tinuod nga naay paglaom. Kay kanang mga material nga butang nga nasa kalibutan, biyaan ra na. But ikaw nga nakasigurog langit, someday, makiguban ka sa Dios ngadto sa langit. Kita mo'y tinuod nga naay paglaom. Amen? Ang tinuod nga bahandi, wala aning kalibutan na, but tuas sa langit. Someday mo puyo ta sa langit, kuyog sa Dios. Kanang mga gitinguha nato nga mga bahandi, mo say, mag-treasure hunting, kay may lang kakawat bulawan. No. Sa langit, tumban ra nato ng bulawan. Amen? Munang siguro agid na saved ka karon. Ano man, someday, mupuyo ta sa langit. Pure gold ang atong dalan nga atong pagalakwan. Mansion, kanang gidesire na to nga mansion sa langit. Siguro alang nga saved ka karon. Amen? So, ang atong paglaom na sa Dios. When the days of calamity comes, what should every Christian should do? Kung dunay mga kalamidad mo abot, unsa may buhaton sa matag Kristohanon. Number one, have confidence on God. Salig lang sa Dios. Kung naa kay mga kalamidad karon, mga storm, salig lang sa Dios. Number two, have communication with God. Panahon sa mga kalamidad mo abot, pakig-communicate lang sa Ginoo. Didto na isumbong sa Dios. Luhod sa Dios, pakig-istorya sa Dios, kay ang Dios mo'y muhupay sa atong mga burden nga atong gibati sa atong kasing-kasing. Dili nato na kaya, naay mga problema nga dili kita makakaya sa pagsulbad kung dili ang Ginoo lang. Amen? Communication nga to. Nanginahangla nagpag-communicate nato sa Ginoo. Maybe karon base ng imong communication sa Ginoo, nagkalayo na. Balik sa Dios. Kaya usay ang Kristohanon, easy life na lang. Anang, okay ra walay basag Bible, okay na walay ampo, makaabli lag Bible every na isimba, makapiyong lang sa mata kung na'y mag-ampo rin simbahan, pero sa ilang panimalay, wala na di ay. Balik sa Dios. Amen? Then, have commitment diha sa Ginoo. Panahon sa mga kalamidad, paghatag ug pakigsaad sa Dios. When that time, ngimiyana ka, Lord, aniya akong kinaboy, akong isurrender diyan nimo. Ako nakahinumdum jugo sa dihang mihatag ko sa akong kinaboy sa Ginoo. Ako miagi ko pagka SLB worker. Ko, Lord, gusto ko magamit diya sa imong buluhaton. Ang Lord, but unsa man ako, Lord, nga magamit ko nga
kinsa ra mangkulot ulawon man kay ko. Okay, so una basta na imo antong tao sa among balay paghunong sa sakyanan sa taga-baptist pag kitan pala si Noel na pa sa balay. Ah, pag sulod wala na. Sulod sa kwarto ang bakbintana, laag. Nga na kaulawon. Nya say makorner dili na kagawas. Magduko-duko. Ingon ang papa burung kay kag pagkaanak. Burung kay ngano man di mo atubag tao. But sa dihang naluwas ko, Lord, gusto ko muhimo og pakigsaad. Gusto ko, Lord, mag full time in the ministry. So when that time nga mingingon ka ni ana, muna na'y nagwali, remember your altar. Asa man ka mihatag pakigsaad sa Ginoo. Maybe mga young people mihatag ag pakigsaad sa Dios. Uban basta maapil og conference, dasig kay surrender, Lord. Mga lagad jud ko nimo. Dasig kayo pag wa nay conference, balik na po siyang kinabuhi. Nga na man ta usahay. Usahay ma-inspired lang ta, ma-inspire ta usahay sa wali. Pero sa dihang pila na kaadlaw mo labay, wala na pod. Dasig lang ta pag nay magwali, pag kan lipta na pod. Kay numdum jugos akong bat sa una. Ito sa Cebu. Ingon man to siya nga undang na kog Bible school. Ana siya undang daw siya Bible school. So apil mig Youth Congress Cebu pag abot Cebu. Mi forward. Lah. Kanin forward padayon gini ba. Amen. Magpastor gini bataa. Pagkahuman gipangutana. Unsa may imong pakigsaad sa Ginoo? Insa nananghid ko sa Ginoo nga gikapoy na kog tinarong. Gikapoy na daw siya tinarong. Nananghid ra di ay. Amen. Dapat muhimo tagpakigsaad sa Dios. Amen. Nga Lord, magkinaunsa unsay problema nga pagsulay akong tubangon, magpadayon jud kog pangalagad nimo. Amen. Kini akong nagian Lord, dili nimo'y makababag sa akong pagsulod nimo, magpadayon jud ko Lord. Amen. I hope ning ana atong pakigsaad sa Ginoo. Psalm 57 verse 1 to 5. Sa diyang si David naa sa gitaw grabe nga pagsulay. Wala gay lain nga giduulan ni David ang Ginoo, nawa? Ani nga panahon si David naa siya sa grabe nga problema. Nagdagandagan siya nga naman, sige siya gigukod ni King Saul, kay patyon siya. Ang iyang kinabuhi, critical kayo nga naman. Bisag asag siya dagang, gukuron siya ni Saul, kay gusto siyang patyon. Kay si Saul, na-envy na ni David. Kay mga tao, mas may daig ni David kaysa ni King Saul. Dagandagan si David, bisag asa, tago siya sa langob. Mutong sa dihang grabe na niyang gibati nga pagsulay sa kinabuhi. Ingon siya, be merciful unto me, O God. Be merciful unto me, for my soul trusted in thee, yea, in the shadow of thy wings will I make my refuge until these calamities be overpassed. Verse 2, I will cry unto God most high, unto God that performeth all things for me. Verse 3, he shall send from heaven and save me from the reproach of him that would swallow me up. Selah, God shall send forth his mercy and his truth. My soul is among lions, an ally even among them that are set on fire, even the sons of men whose teeth are spears and arrows, and their tongue a sharp sword. Verse 5, be thou exalted, O God, above the heavens. Let thy glory be above all the earth. Mora na igihimo ni David, tungod sa iyang nagian sa kinabuhi, didtugid siya nangayog pakigtabang sa Ginoo. Lord, kaluhi ako. Dili na ako ni kaya. Muna sa atong kinabuhi, duol gid ta sa Dios. Lord, kining problema nga akong giatubang karon, Lord, di gid na ako ni kaya kung wala imong tabang. Duol lang gid sa Dios. Amen. Muna number 2, don't lose your hope. Number 3, katapusan. When the storm comes, don't be panic. Don't lose your hope. And number 3, don't lose your faith. Muna, kinahanglan sa atong pagtuo, hugot gid ni. Ayaw luagi imong pagtuo. Amen? Dapat ang atong pagtuo, hugot gid niya sa Dios. Amen? Don't lose your faith. Verse 25. Sa atong gibasa, verse number 25. And he said unto them, ingon si Jesus, where is your faith? Now, kumusta ang atong faith karon diya sa Ginoo? Still pa ba ang Ginoo atong gituhuan? Amen? Sakto pa ba atong gituhuan? Or maybe dili na ang Dios atong gituhuan?
Amen? Kay nasilaw na ta sa mga bahandi ining kalibutana. Muna, daghang mga Kristuhanon, ilang gibaylo ang Dios because of money. Dili na ko mga lagad. Nganuman, nasilaw sa kwarta. So ayop ang atong pagtuo na agyapon sa Dios. Because faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So imong makita dere, nangutana si Jesus sa mga disciple, asa man inyong pagtuo? Kaya mga disciples, grabe nilang kahadlok, grabe nilang kapanik, nga mga matay na gintaan eh, wala na gyud, patay na taan eh. Kaya ang ilang sakayan, giwisi-wisi na sa Bagyo, patay na gintaan eh. Wala na gintay paglaom ani, mutingon si Jesus, asa man inyong pagtuo? Kung karon gikusok-kusok ka sa mga bagyo sa kinabuhi, ang imong kinabuhi karon, grabe kaayo imong pagsulay. Ayop ang imong pagtuo magpabilin. Amen. Where is your faith? Muna imong makita letter A. They forgot the presence of Jesus in their journey. Nganong grabe nilang kapanik, nganong grabe nilang kahadlok because nalimot sila nga si Jesus kauban nila. Usay nganong dali na to, nganong dali ta mo quit, dali ta mo give up, nganong magpanik ta sa atong kinabuhi kung naay problema. Ngano man usay nalimot man gud ta nga naay Ginoo kauban nato. Murag atong kanta ba nga footprints in the sand. Yung sa Lord, asa naman ka? Nganong ako naman lang isa? Nganong ang akong nakita nga tunog, Lord, akua naman lang. Nalimot siya nga giagak na di siya ni Jesus. Nga katong tunog iyang nakita kang Jesus na dito. O sa'yo, magingon ka, luoy kay ko. Wala na yun. Ako rin gibinuangan sa church. Dagan kang manaway, dagan kang mangaway. Tanang tao, kontra na ako. Anak ta, sahay. Nalimot ta nga na Ginoo nga dili mo biya nimo. So ani nga panahon nakalimot sila nga kuyog la si Jesus. Grabe nilang kahadlok. Nakalimot sila nga si Jesus na ready diha. Nagpaabot kung kanus-a sila musangpit ni Jesus. Ang Dios nagpaabot raman. Saan kanus-a nagpaabot ra ang Dios nato? Kanus-a ta mo duol niya? Verse 22 and 23. Now it came to pass on a certain day that he went into a ship with his disciple and said, until let us go over unto the other side of the lake. And they launched forth. But the sail, they fell asleep, and there came down a storm wind the lake, and they were filled with water, were in jeopardy. So imong makita diya, tungod sa ilang kahadlok, nalimot sila na si Jesus kauban nila. Then, not only did we forgot the presence of Jesus in their journey, letter B, they were dominated by fear with their journey. Ang nahitabo ni ani nga panahon, nanigbabaw ang ilang kahadlok kaysa pagsalig nila sa Ginoo. Amen? Ang nagdominar sa ilang kasing-kasing dili na faith, unsa man, kahadlok. Kay ang kontra sa pagtuo, kahadlok. Nganong nahadlok ta, maybe wa na kay pagtuo. Amen? Pero kay imong tanahon, ang mga disciples ang nanigbabaw nila, dili naman good pagtuo, kung dili ang kahadlok. Nganong dagang yung people dili mo surrender sa Ginoo kay nanigbabaw ang kahadlok. Ah, kung mga lagad mo eskwela ko Bible school, ah, luoy kiko dia. Sa may mong kanon, maminyo ko, unsa may gasto. Ay, di na malikayan kay sa una. Hadi ang misurrender ko, Lord, kung maminyo ko, ano na akong minyo? Unsa akong igasto? Ano na po ko maminyo baka ako, no? Ano po gusto na question ko ba, Lord, maminyo ka ako? Pero kung unahon lang din mo ang Diyos, di jud ka pakyason sa Dios. Amen. Kanang mga young people nga magunahona nga guwapa dre, guwapo dira, mura gilantaw. Unaha lang gali ang Dios kay musunod ra nang guwapa. Ano ko di siguro ko maminyo ani. Pero imposible sa Ginoo eh. Sa diyang nagminyo ko. Tinuod lagi na mabalaka juga kay oh, siyempre wa gumi mga sweldo. Pero gi-provide sa Ginoo tanang panginahanglanon. Grabe na kong kahadlok sa demingon akong asawa nga, ha, kuya, abang na tagaon. Ko, la, huwag ko'y kwarta, bisag piso. Pero wala kumingon, adili sa isunod na lang. Ingko, sige, karong hapon. Akong gisulayan, akong pagtuo sa Dios. Unsa akong gibuhat, mingluhod ko sa Dios, Lord, mag-abang migaon, Lord, wala ko'y kwarta. Asa mong kumukuha para abang? But ang Dios nangitagpaagi. Amen. Naipaagi ang Dios.
ana nga adlaw gi-provide sa Ginoo akong panginahanglanon para iabang. Dili ka pagsyason sa Ginoo eh. Mas ma-appreciate nimo ang gahom sa Dios kung nagsalig ra kaniya. Pero kung naa bitaw kay taong gisaligan, provided na tanan, provided, dili nimo ma-appreciate ang gahom sa Ginoo. Pero kana bitaw nagtuo ra jud ka sa Dios, nagsalig ra ka din naay mga gamiton sa Dios mo provide niya na makaingon jud ka, Lord, thank you. Salamat kay Lord, tinuod gyud ang imong saad. Tinuod gyud ka Lord mo provide sa akong panginahanglanon. Amen. Ayaw tuguti ang kahadlok may manigbabaw. Letter C, the overlook the force of storm over Jesus. Ang nahitabo noon, mas gitutukan nila ang storm kaysa ni Jesus. Muna higala igsoon, mga Kristuhanon, ayaw tutuki ang problema. Ayaw sigtanaw sa imong mga problema, tutuki ang Dios nga above sa atong problema. Amen? Tutuki ang Dios. Ayaw sigtutok sa problema, problema dire. Ya, ang nahitabo, pasanon pag natong problema, bisan asa ta, tuguti nga imong problema, isangon nimo ngadto sa Dios. Kay ang Dios ray muhatag og kapahulayan ni anang tanan. Before, during, and after our problems, always trust God. Do not question and doubt God in times of our problems and troubles. Why? Because there's always a purpose why God allows problem to come into our life. Unsaman? He wants us to strengthen our faith. Nganong naay problema? Kay gi-allow na sa Ginoo, kay gusto sa Dios ligunon ang atong faith ngadto niya. Amen? He wants us to stretch our faith. Gusto niya inato ng atong pagtuo. Kabantay mo ng kita mo tirador. Di ba ang tirador, imog yung inatog taas kayo? Di ba? Para unsa man ang imo inato ng tirador? Taas. Nga naman, aron mas layo siyag maabtan. Muna atong pagtuo. I-stretch sa Ginoo atong pagtuo aron mas dakog maabtan ang atong pagtuo. Amen? Then, He wants us to show our faith. Gusto sa Dios makita or mailhan gyud kung kinsay atong gituan. Now kung imong tanawon 2 Corinthians chapter 13 verse number 5, examine yourself whether you be in the faith. Ato i-check tong kaugalingon. Napabata sa pagtuo. Amen. Now another nga character sa Bible, si Job naay mga storm sa kinabuhi. Job chapter 1 verse 20 to 21. Then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground and worshiped. Kung imong tanawon, atulin yung shortcut, si Job grabig nagian. Sa diyang na imi-report, Job, ang imong mga kuan nangamatay. Di pa kaho mag-istorya isa na napoy maabot. Job, nang isikuan, ang imong mga anak nangamatay. Ang imong mga hayop, ang imong mga kuan. Dili pa kaho mag-istorya ang nag-report. Doon na napoy isa muabot, nag-report niya. Until nga na imi-report ng iyang anak nangamatay. Si Job miagig mga storm sa kinabuhi. But unsay gihimo ni Job? And said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Amen? Panahon ay problema, Lord, dalaygon kay ka. Itugot ni nimo sa akong kinabuhi. Kay gusto ni mo, ligunon akong pagtuo, inaton ang akong pagtuo, labasan ang mailhan kung nagtuo ko nimo. So as conclusion, don't focus on the storm. Remember that God is bigger than our problems and He is in control of everything. Problems are temporal, but God's love is eternal. Amen? So I hope nga itong nasabdan, when the storm comes, don't be panicked. Don't lose your hope. Don't lose your faith. Kay gusto sa Ginoo atong masabdan, kung ato laning malabayan tanan ng mga problema, mulabay ra na. O ang Diyos muhatag o kasulbaran. Yan ang tanan. So, salamat sa pulong sa Ginoo. Mag-pray ta, Lord. Salamat kay simong pulong. Ikaw mag-bless ato, Lord. Nga di mulabay nga kawang. Ikaw ang gisaligan. In Jesus' name, Amen. Thank you and God bless.